buntag na tong tanan no. Salamat sa kabuntagon, dalaygon kay ang buhi nga Dios. Padulong dito sa yuta sa atong tito mo ni tong agianan no. Ipakita nako mga higala diha, mga kababayan nato diha no. Mo ni andan nga padung sa yuta sa atong tito. No, mo ni siya. Pag ulan, medyo dangog-dangog siya. Bato yuta man ni dapita diri. Muna naagi tay panahon sa pagsurbi, natay panahon sa pagsuroy sa yuta sa atong tito. No, mga monitor lang kita perminti mo ra ginatong buhaton no. God bless. May buntag na tong tanan no, dalaygon kay ang buhi nga Dios. Mani abot na kita sa yutas tong tito, video na to ni para makita ninyo. Kani padulong to no, padulong to sa babaw. Ako lang hinayon ng video para makita ninyo no. Kani padung sa ubos, ang ato ni padung yun nga tuloy no. Ato giniluyong yun nga to padung sa ubos kani sa buntod kana kiliran sa buntod padung ato sa babaw ngadto katong makita nato ni buntod kilid ana diha ngadto babaw pani ngadto sa babaw pagini ngadto kato sa babaw muni atong balikan og gamay kani siya muni siya no patag kani patag ni siya patung sa ubos dako ning patag siguro mapuga siguro ning mga 3 ka gantang o 4 ka gantang ang patag siguro amo ni atong gipakita lang gino ang higala diha. Kinsay ganahan diya mo palit no PM lang dito sa kuha no dito lag PM sa kuha morning may muntang na tong tanan no ako lang gipakita sa update no dito sa atbang atong miagi mo toy atbang apan karon kini diri sa sad no sa atbang sa tamo ni lubi makita na tong lubi kani ay mga lubi na ra mo ni siya ang outlanan no padungan to sa ubos gid ngadto padung sa babaw sa kani ngadto ato ni padung sa babaw kato dito. Morning na tong tanan. God bless. Salamat sa pagtan-aw. Maayo kayong Ginoo na tong tanan.